mga kadugoder diha, may buntag kaninyong tanan, ayong buntag. So mangita sa tadre o atong ihatod dito padong sa city sa down saaw. So ayan nato dire kung naabatay man dugoder. Mana? Hello. Hello. Ay ma'am, pwede ko mangutana. Mag-offer ko free ride as pwede ta kay hatod. Okay ra? Yes, thank you Lord. Ya, mo din niya kung kuana para dili ko mahatlok. Daraan. Oh. Ajat lang ha. Ang kuan ta o helmet. Ay, thank you. Ayora. Ha? Dali ra mo kita. Oh, naman ko gihatod po sa kuan IT part. So padong along the road, padong sa Yossi. Hope nagkuan ko nga may tag makakita ko na ako isakay. Time. Kuan na imong eyeglass nimo. Okay. Okay. Tara, usa ganito tingali mo? Ha? Kasi ganito tingali mo? Isa. Ito ning itaod kay mo ni ka pinaka-importante yun. Okay, tara. Okay. Sa Yusimin man kanino? Ay, thank you Lord na ako'y nasakay. Magkuhay lang ka nagatang dito ha? Magkuhay lang ka nagatang dito? Hindi na ka? Oo ba? Ay, may ganit. May ganin, isugot ka. May ganin, isugot ka kasakarat eh. White choice. Anyway, ako eh. Isang oras sa imong klase? Wala, 7:30. Okay na, sige lang eh. Brum brum. Kuwalan ta. Maliit siguro kay gamay radyo sa siguro eh. Di lang sa takay may madali kay kasagaran sa madali mamalay madistractia sa bako. Normal lang. First day ba ka? High school pa ka? Amin ako college na ka. Sorry. High school pa ka? Saan mo kang high school ah? Ha? Wala mo kay uniform? Okay. Tumindot ninyo eh. Tao mo sa una. EDD na ka. Kung sa may buhato ni mo kung 3 days right yung klase sa inyo. Ha? Oo ba? Yo, pero sa una whole day man gito no? Kado kayo mo graduate na. Ha? Ako man na yung school ninyo sa klase. Alas 5 na. Dugay naman sa diay. Okay ra kay. Kay tulo ra ka adlaw so ang 2 days. Ana ra mas balay ninyo? Okay. Maestro. Teacher ninyo. So ang pinaka bata nga akong gihatod. So, habit na taabot. Dire. Okay. Sige. Ay, sige. Okay na ka. And then, kuha na siya. Kanang saan? Okay. Instead mo yung plate, ako yung plate. Ha? Okay. Thank you. Oo. Hello guys. Thanks God nakahatod na po tag estudyante nga si CD. Nindot yang pangan. CD. Ang untay prinsipe, prinsesa day. Thank you God, thank you Lord. Thank you sa ato ang sponsor ni lang Sir John o ni Ma'am Gina Yap from California, USA. Salamat kayo sir sa inyong support at insight. And then oh yes, wow, kanindot sa feeling, successful lang atong Dogoder today. So nindot kayo ang kamuntago na to. Thank you guys. Thank you sa nag-support. Bye-bye. See you on my next video. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel. And
like the page nga po ang page sa Facebook. Sorry. Sige. Thank you.